Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Tay! Tay, Uy. anan? Day, ni agi lagi ka diri. Oh, o tay, kay doon na mo ko'y paliton des unahan. Niya malagi ka diri. Tanaw na ko ni mo, no? Murag nag-uul cute ka. Uwa kay halin, tay? Hurot naman ang kung tindang ice cream, day. Hurot na, hurot na. Hurot naman di ay, nga nang mabalanon man ka. Day. Unsaon ka na ako no nga mahimo kong kontraktor? Unsa? Kontraktor? Aron mahimo kong milyonaryo ba? Ug dili na manarbaho ang imong nanay. Tay, Alan. O niya, unsa may labot sa kontraktor, tay? Kuan mga dong, sibaw mga kayong balita ron ba? Basta kontraktor ka, mahimo di kang milyonaryo. Aw, kana di ay, tay? Tay, ayaw na lang ana, uy. Ayaw pangandoy nga mahimo kang kontraktor. Nga naman anak, Siguro gyud nga masungayan ka. Oo, kay matod pa nila. Dili ka mahatagan og project kung dili ka mutuman sa ilang mga kondisyones. Sa ilang SOP. unsa man ang SOP? Nabasahan po na ako sa newspaper, tay. O sa mga isyu nga gituki. Bahalag pobrita, tay. Ayaw lang pag-apilaan na. Kay makonsensya sa tatay, uy. Kwartas katawhan. Unya, kurakuton. Mao ba? Di lang ta na. Di gud maayo, tay. Kung dili ka gusto nga manrabaho sa nanay, pugin na lang. Total, ito bitang wa siya mo trabaho. Wa man ta mapas mo po sa mong paningkamot, dili ba? Oo, tinuod na, tinuod na. Gani, tay mailhan na sa imong pagkugi, tay. Mo-graduate na ko. Gusto ka inday, gusto ka. Mao nga, ayaw na na napatrabaho as nanay. Suwayan ko lang ka. Pero mao sad lagi tay, uy. Sa kung tanaw manggod, mo na maggusto gid sa nanay mo trabaho. Bitaw na no? Pero tay, mangutana lang ko ba? Daghan lagi kay kwartas nanay, no? Inday. Uwa ka na makadaog sa nanay og loto, tay. Unya, uwa lang ta sultihi. O luto. Wa tingali inday eh. Pero tay, daghan lagi kwartas nanay. Nakapalit ko check cellphone nga mahalon. Unya, motorsiklo. Mato nanay ni mo. Kuan mato daong kuno to sa sugal madyong. Unya, be, pag uli niya gikan sa Boracay, daghan magani kitag sinugatan. Basig may advance si nanay ni mo sa iyang sweldo. Mao ba, tay? Sir Boss, ipatawag ko na ko nimo. Oh, ba. May pangutana lang ko. What is that? What is that? Kadtong gihatod nimo si Chuna sa ila. May misugat niya laki, di ba? Yes, oh. Iya ko no tong ikagaw. Unsay dagway? Kuan, Sir Boss, kanang arang-arang sa dagway, oy. Okay. Salamat. Oh, Silos ka. Yan naman, sir. nangutana lang. Okay, okay, okay. Ngisi mo ka. Wa lang, wa lang. Okay ra. Kira Umba, ka? umba. Oo. Di ba ka? Nasayod ka bag unsa og kinsa ko?
Kung ako'y muduha og babae? Hmm? Dili kay ako'y duaan. Klaro, Ako'y muduha. Klaro na kayo, sir. Klaro pas pattern. Dili ko magpahibaw ni tatay. Pero, ako yung hangyo ni nanay nga mahunong lang sig trabaho. Kaysa kung tanaw, mura ka, gool mo sa tatay nga narabaho sa nanay. Athena, Nay, may tuyo ka na ako? Nay, Mm. pwede dili na lang ka manrabaho? Ha? Unsa? Ano ka taon? Anong miyangyo man ka na ko, ana, ha, Athena? Kuan lang, Nay ba? Aron dili si kamahago ba? Total, nabuhi man ta ni Tatay Alan sa miagi mga adlaw, buwan ug mga tuig. Nga wa ka magtrabaho. Oo, bitaw. Nabuhi tuod ta. Pero, way extra. Way tinigom. Way mga appliances ang atong bay. Kung masakit ta, magkabuang patag pangitag asa tayo palit og tambal. Nay, Athena, maoy akong gidamgo sa akong kinabuhi. Na kung ugaling maminyo ko, ug makabaton ko og anak, ang akong anak makapuyog condo unit. Nay, Mo na'y tinuod, Athena. Damgo na ko nga makapuyo og nindot nga Pinoy-anan ang akong anak sama ng mga kondo. Unya, naisakyanan. nanay sad uy. Tugbaw ra kaayo na. Taas ra kaayo. Taas ra kay kag pangandoy. Walang masama kung mangarap ka. Naon sa man taon ka, oy. Tanawa na ko niya itong kahimtang, oh. Kina itong gipuy-an. Subject for demolition. Tungod kay ni ata magpuyo dapin sa sapa. Nay, Mong ayaw kong hangyo, ha? Nga pahunungon ko ni mo sa akong pagtrabaho. Ayaw gyud. Time para good. Nga nung nasud na sa imong utok, gihangyo ka sa imong amahan nga muhunong ko sa akong trabaho, Athena? wa nay uy. Prangkahanti ka. Wa pa mawagtang ang akong pangandoy nga maharuhay ta sa tong pagpuyo, Athena. Nay, Bayaran. Uy, boy. Ah, So, taon ko. bay, butong. Bikant brain mo kay karon. Sa pagkante yung kayo mong utok. Ano ka? Nga naman nung tabay. So ka, may problema ka? Kuan ba kining? Tuna bay ba? Ano gusto na? Sa iyang trabaho karon ba? Nang patuo de siyang single mom bay? Butang yung single mom. Buti pasabot nga. Wasi katimbang. Siya rin buhay siyang anak. Anak bay, anak. Iya, no? Yung sa di mo kay Bobby. Siya raman sad mismo ang misulti nako si Tuna. Unsa? Siya misulti nako nga mao yang gipatuo siyang manager nga single mom siya. Inungdan nga naluoy ang manager, ipatrabaho siya. Ano ba? Pero nga ano ko taon, bida? O sa, ikauwaw ka niya? Dili man ko no. Iyalang ko na ng gihimo, diskarte ko no, para makatrabaho siya. Mao ba bay? Nangutana ko nimo bay. Kanang kung ikaw pa ang nimutang sa akong dapit, Oh, okay ra ka? patay! Ha? Dili ko, hindi ko okay na. Dili ka okay ba nga? Oh, tungod kay, abida. Kung mapatuo siyang single mom siya, abida, daghan mo tintal niya bay. Oh. Unsa? Ana, gira, daghan mo tintal niya. Tungod kay gwapa na siya na. Kung misulti siya sa matuod nga, may kaipon siya nga, mao ikaw, oh, padagan na yung tao dool, eh. Tuod no? O tintalon gilang babaeng tunay bana bay. Tintalon unsa man patuo ka sigul man ka. Pero sorry yun ba ha? Pero mag-expect yun ka nga daghang mo tintal kang tsoda. Oh. Bay. Unsa day?
Ibo di gihangyo imong nanay nga di na lang manarbaho. O, tay. Uni nga, Pero di mo gid siya mahunong, tay, uy. Kay damgo ko nun niya nga makapuyo ta og kondo. kundo. Uy, ginoo ko yung taon, uy. Sus, kamahala na. Saan ko taon na pagpuyo na itong kundo? Mo na magpadayag siya sa pagpatrabaho, tay. Si Bong. Hello. Kano sa kapag-aaral sa bahay? Kuan, basig ugma makaanak ko. Okay, no problem. Pero gusto ko mahibaw sa inyong matuod na kahimtang. Uban sa imong anak. Ha? Gusto kong muanha sa inyong gipuyan. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!